Mayong adlong Lunes, mga kasama, aniya ang atong team karon sa usa sa mga pinaka-busy, no, daghan kay tawo nga palengke dinhi sa Dakbayan sa Davao sa may Bangkerohan Public Market. Aron itunol nato ang atoang radyo, solar radio transistor sa atong beneficiary. Ano si pangalan, ma'am? DC, Manlisik. Sige, ma'am. Amo nang i-turn over ang syempre ang regalo gikan sa Aron Foundation ilawom sa atong One Radio campaign, ma'am, ang atong solar radio transistor. Mungutan na mi si Ma'am Daisy, nganong importante kayo unsa kabilinhon ang radyo gid sa imong kinabuhi? Kuan ma'am, para makibalo mi sa mga balita, dagat kami na tun-an nga nangana ma'am nga makabalo mi unsay agi sa kalibutan nga ni mapadimya ma'am. Oo, pandemic. Kumusta man inyong pamilya karon sa ilawom sa pandemic, ma'am? Pait kay ma'am. Mag-agad lang mi sa kanang hatag sa gobyerno bugas ma'am. Imong bana nagtrabaho? Do ko nang kuan lang ma'am, kanang tawagon lang siya magsabay-sabay baligag isda. Imong anak naga-module ba? Oo, atong magulang na ko ma'am, pero katupong kuan ma'am, nursery ma'am. Okay, sige. Okay kayo kay natay programa sa DXDC matag Domingo na madungog ninyo ang atong radio educational program, no. Ug mao na siya ang atong purpose nganong gitunol pud nato ang radyo sa inyong pamilya. Daghang kag salamat, mission accomplished, mga kasama kauban si Radyoman Joel Beray, kini si Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.